Nagkaguliyang ang mga pasahero sa barge nga gikan sa Samal Island sa dihang kalit silang nakadungog nga dunay mipaka sa ilang duol. Nabunggo na day sa barge nga paingon unta modunggo sa Davao Port sa Maywis sa dihang gitulak kini sa kusog nga sulog sa tubig ug didto kini mibangga sa nakadunggo nga barkong pangyera sa hapon. Bandang alas 2 sa hapon kagahapon. Daling nangabot ang mga medik sa kumpanya. Matud sa pasaherong si Ana Chavez, gikan sila sa Samal ug padunggo na sila sa Davao Port sa Maywis. Usog man ng balod ug hangin. Unya, karon ang katong sa hapon nga barko nagpundo lang jud to siya, ma'am. Unya kami ang padunggo. Karon sa kakusog sa hangin niya ug balod napalid mo rin napalid mi babanda dito siya na naigo sa katong barko. Sa simot lang to sa barko, mama, murag nadaro ang among kilid. Na shock mi tanan, mama, kay dako biya kayang tingog sa atop man ang nakuan. Gaana amang gid siya, ma'am. Naag sa mong tungod mag-asawa sa sakyanan. Di pati kami nga shock pud mi pati akong dalang iro si nag-aw-aw. Bisan sa among pagbiyahe kagahapon sa udto paingon sa Samal, mabati namo ang kalangas sa tubig dagat. Bisan sa among pag-abot sa pantalan sa Samal, dugay mipauyon sa tubig ang barko nga among gisakyan. Kanatong tanan, maskin asa kita paingon, ang disgrasya dili nato matag-an. Ang importante, dunay kay pagsalig sa kahitasan. Edith Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe!